Madlang people, maayong buntag natong tanan. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Karon guys, na ako diri sa akong garden. Kaya ako mo patanawon guys sa mga gipanghimo na ko guys sa mga niaging adlaw. Wala ko mag-vlog kay nagbisi ko diri sa akong garden. So na ako ni balik na pud ko karon. So pasensya na mo nga wala ko nakapag-vlog guys kay lisod kay nang magdali taog kanang daghag buhat nga walay mo hawid og cellphone nga wa poy mo video. So wala jud ko makapag-vlog guys nga pasensya na mo nga karon na anak ko pud ko kanang ako mong patan-awon di sa akong mga gipang buhat guys. Mo ni akong gipang buhat guys, gipang butangan ako ni og mga scientific din sa mga tanom. So mo ni siya guys. Nya kani akong gipang butangan og mga ingana guys. Nya kanang limonsito napo na siya mga scientific kay mo ni siya required ni sa among pag-garden. So mo ni gipang butangan ako siya ingani guys. So mo na ni kinalabasan karon kay ka-chat din ako tong mga taga-agriculture na anak kuno sila sa kuan sa gawi. So wala po kay bawo guys og maari nila karon ang akong garden. So nag-ready lang jud ko guys kay may na lang naay mamiso. So na kani siya pag first evaluate guys ako ning gipang-ani. So kini siya wala na siya bunga pero puno kay ni siya kay giani na ko ni sa kay karon na po na siya bunga guys. So akong gi-prepare nga na siya guys. Ang akong cranberry guys ako na siyang gibutang sa yuta kay kuan mo tako jud ni siya. Ya daghan kay ni siya og tunok. So mo ni siya guys. Yan ako'y lagundi. So ako ni siyang gibag-o tanan mao ni akong gikabisihan nga mga pila ka adlaw kay no wala ko nakapag-vlog. Nya na ako po na siyang gikuan napog ko tarpaulin guys. Lemongrass ako lang siyang gipamutangan jud og kuan. Kay aron makitaan jud nila mo ni siya sugbusog sugbuanong busog luwas og hinsog mo ni siya title sa among pakontis guys. Nya nakaani naman ko og duha ka buok guys. Wala lang nako gi vlog to. So napoy siya kuan wala pa nako kuha kay so karon guys ako po nung pakitun ani magbuak ko ani guys. So wala ang tawag ani bukong diri sa Cebu pero sa Bohol kanang binuungan. So mao ni guys ikaduhanan nako ning tanom kaning akong sitaw ikaduhanan na siya nakong tanom kay ang sa una diri guys daghang kay siya bunga mao na matay na siya guys. So ako na siyang gitangtang sam ni siya ay ulod. So na ni akong okra guys mag-ani ko karon kay na daghan kay siya og bunga. So kinahanglan ra ba jud na siya anihon niya kani ako ang palaya ako ni siyang giani disnyagi wala lang ako na vlog. So mao na ni siya dako na kay akong mga tanong guys. So na siya mga bulak. So naa na jud siya bunga to gamay pa siya pero ning bunga na tanawa guys. So gamay pa ni siyang punuan guys pero na siya bunga. So akong pipino ako na po siyang gitangtang gahapon kay magtanom na pud kog usob. So naa na ko gitanom murag tulo ka punuan ra kay wala na ko seed. Ya diri guys na daghang bunga pud niyo guys ang mga okra. So ako na siyang anihon karon. Na siya guys.
Kani dugay na kay ning talungan guys, pero sige hapon sa pamunga. Wala ni siya, sana ni siya ka tuig day karong April. O April day karon, sana ni siya ka tuig kani siya oh. Bunga gihapon siya. So mo to guys. Na akong alugbati guys kanang tambok kaayo. Dagko kay dahon guys oh. Pero sige dyan ako na siya guhaan kay rong mo kuan mo daghan sa og mga sanga-sanga. So mga to guys, yung mga ning daghang mga ingon ako mga kasulis gipang himo og kuan. Paghimo na ko ni og gitamnan ako mga so mga ni guys oh. So naanapog ko yung mga fertilizer guys nga gipanghimo. So mao ni siya ang amino nga ko ano nagmantika na siya oh. Mao na siya akong i-spray. So mao pud ni akong pitsay guys, gibutang nako sa mga bunot. So makita niyo guys dako na siya pero ang pa lang ni siya 2 weeks pa lang ni siya nga akong gibalhin. Gamay pa siya. Mao siya guys, nga kung gipang kaabalahan mga pila ka adlaw. So napog ko'y gibutang diri giatbangan ako ni sila kani mga bayi kay ron naa sila ka istorya. So kaning tulo ako pong giatbangan og duha ka kuan nga na siya akong gibutang oregano. So tama siya oregano akong gibutang. Ako silang giatbangan guys kay aron dili siya maboring nga magilingkod diha nga may lang pud sila mag-istorya-istorya. Mao na sila mag-istorya sila diha sa akong garden. So wala sila guys akong mga panghimo. Kinahanglan jud ni siya kada adlaw ni panghaon kay dali ra kay ni siya mo gulang. So guys, ya pa daghan diri. So mo ni guys akong naani. So mo ni guys magbugha ko og kanang binuungan ni sa Bihol diri sa Cebu. Bukong ang tawag ani. So magbugha ko guys kay aron nami isublod kay wa nami sublod. So mo ni magbugha ko ani guys. Mo ni kinabuhi ni probinsyana. Okay. Bawal na mga huy. Bawal na mga huy o ka ng magtulog kahoy. Hindi naman siya isugnod. Ano akong kuan pasingot.
kasuway na bubog nga ni og sugnod. Isay mga nakahibaw ani nga pwede ni sa isugnod. Kaning binuungan. Apo ni sugnod guys ug maghimo og bibingka mga kuan. Katawag nito. Dito. Ay bibingka dito. Siya mahiga naman ni siya guys. Kadungag na ni pila lungag. Okay, lisod kayo ron guys, mamalit og gas kay mahal kayo. So mo na lang ning ang isugnod. Kana ko'y manok pero kanang laki siya, kanang ako pa na siyang kuanon kanang mangita pa ko og badji. Kaya aron laging managhan siya. So mao na siya mangita ko unja og badji. Kaya aron nga ngita lagi sa badji kay ning tagaok. So naapoy mga manok dire naa sa gawas ga suri-suri ito Tamo guys. Na Ito sila guys mga manok. Wala pa na madakpi. So mga to guys, sumana ko og bugha og binuungan. So tanaw guys ga kung singot ga. Nga hindi ko kada adlaw kanang kuan magpasingot jud ko kay og di bitaw ko sington guys murag magludyak ko. So mao jud nang nako diri pirmi sa akong garden. Ya, mga to guys. Mao ra to akong vlog karon. So salamat sa inyo mga So bye bye kay pasensya na pud mo nga wa ko nakapag-vlog des mga ni adlaw kay busy lagi ko guys nya. Karon murag busy na pud ko guys kay kana laging usaray cellphone nga akong gigamit, cellphone sa akong anak. Nya klase na pud siya guys. So makapag-vlog ko kanang matug pa siya. So akong makapag-vlog ko matug pa na siya akong anak ug mapay klase. So karon guys kay sayo pa man nag-start siya og klase. So ako sang gihulam ang iyang cellphone. Kaya ang akong cellphone guys, dili siya pwede makapag kanang kuan bitag video kay bubo ra kay siya og kuan manang. So salamat sa mga tanan mga ning tanaw ani akong mga video ug amping mong tanan ug sa diha sa mga friends nako diha sa Manila day pag-amping mo kay dito lagi murag naalagi daghan kuno ditong mga nagpositive. So pag-amping mo tanan ug sa tanan-tanan ako mga viewers, amping mong tanan. Bye, see you next vlog.